Asa ka ta makatilaw, makakita, makakaon o grilled balot diri sa Dakbayan sa Butuan. Diri sa J. Rosales Street, makita nato ang Azalayas Food Corner. Nara siya diri along the highway. Ug karong adlaw, makaya ka namo ni Jai ang 50 pieces nga grilled balot. Mahilang lang man ka. Mahilang nila lang man ka. Ambot sa kung dili pa tani makulap karon. What's up mga kalam? Do you get deja vu? Yes, ug naata diri karon para testingan ang gi-challenge Jai sa atoa ni Benicar. Benicar, mauna nang imong gusto. Benicar ng Butuan City. Yeah. 50 pieces balot. Mag-challenge me og 50 pieces. Katong giingon ni Benicar, bahalag di yami fat yun. Among kanon. Iyan kulang na lang ipakaon pa mi durian pagkahuman. Oh, niyo. Pero kay challenge man siya. Tan-aw na to kung kaya bigyan namong hutdon ang 50 ka buok nga grilled balot. So ang nadiri karon sa among lamisa is napulo ka buok. Yes, 16 days ni siya ha. Pwede mo makapili diri og 16 days og 18 days. Yes, Jay, before ta mga Jay explain sa niyo sa ibabaw Jay. Ang nasa ibabaw, dili ni siya ibabaw. Ang nasa top sa atong grilled balot, kung asa ninyo nakita gaina, kining green, ayanani sauce. Ang purpose guys sa tukog Jay, yanana din, tukod-tuklod sa ilalim. I-push nimo para mapansak bito siya sa ilalom Jay. Kinahanglan kini siya gamit ani ipansak-pansak nimo sa ilalom para ma-mix ang hayanani sauce. Hayanani sauce, mura siya nagtuomin ni gaina ni Jay nga palapa kay lami kay siya. Yes. Pero chili garlic day siya gisagulan og sibuyas dahon. Oh, nga gitawag nga hayanani sauce. Yes. Siya nagagmay kayo and gitimplahan na dayon. So hayanani sauce. Amo nang tilawan Benicar. Wow. Siyempre pwede ninyo sila butangan og asin. Depende sa inyong panglasa. Pero para sa ako, nakalasa na daan ko bisan wala pa siya nasinan. Pero dili na mo tulo ang suka. Ang suka, my God. So Jay, nakita na nako ang piso mo. My Goders! Nakaubo naman katalawan magpiso. Balot na kami ng piso. Pangduha na nako ni Jai. And kini akong pangduha. Halang kaayo. Mga kalambo ang sa tunga sauce Jai. Hayanani sauce. Hayanani sauce. No? Sige kalimot. Kalimot na ka. Bahala lang makalimot ko sa sauce basta di ko makalimot sa iya. Sana all. Sobra kahalang ang ilang hayanani sauce. No? Labi na paghigop nimo sa suka. And tanawan niyo mga kalambo, mas ganahan ko og ako gid siyang mapa. Akong giuna gikaon ang gitawag nga hayanani sauce. So kinagipabili na ako siya. Pagbukaon ko balot, gusto ko buo. Okay. Pero nagani atong lamunon mga kalambo. So Benicar. Wa man ka kay kasuko sa mo Benicar no. So mga kalambo, magdala mo diri og extra nga paniyo para sa inyong mga sipon. Mubudlot yung mga simod. So pangtulo, Benicar. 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 Siyempre, akong giguba ang iyahang pinaka-shell.
No, so ang nabili na lang gyud kini. Na diri sa top ang hayang ni sauce. No, dili hayang-hayang sauce, hayang na ni sauce. Og naka-prepare na ang ako ang suka. Ready? Go. Mahinang nila lang. Katulo na. Huwag maulawan mo karon. Ang katulo pa ni ha, binikar. Imo man ning pat yun. Patulo to may binikar. Dapat giuban na sa dayay. Yani, wa man siya comment. Dapat nag-comment siya sa tanan na to video. #Lambo shoutout. Yes. Anyway, Jay, para sa imo. Para siya ang murot ani. Siya murot ani karon. Jay, para sa imo unsay kalahian sa grilled balot sa normal sa ordinary nga balot nga atong gina-something new. Nga ginapapa. Ang grilled balot, Zay. Na siya hayana ni sauce og chili sauce. Abi kahalang Ano uy sa binikar. hayana sauce? Mga kalambo. Halang gid kay siya. Azalea, grabe gid kahalang sa inyong hayanani ang chili sauce. Og sa ilang suka, Zay. Yes, Jay. Wala gid nila gitipid ang sili, Jay. Gusto gid nila, Jay, nga magbuga-baga ang atong mga baba, Jay. Zay palihog ko suka, Zay B. Muna gitawag, Jay, nga suka. Mura naman tani nang bulingit naman tani. Nagkabulingit na ni Jay, wala na kanihit suraan karon. Ma-discourage na sa imo ang Katulo. mga crush sa imo rin ha. Kakita sila sa imo nga pagka-vlogger. Kaya mukat na ka, di ka makakayag balot. Sington good ka tungod sa ilang hayana ni sos. Nga grabe ka halang. Nya sigupan pa nimo og suka nga wala diri wa didto ang sili nga murag gusto nila magbaga-baga sa kalami ang imong ma-feel sama sa pagbaga-baga sa akong gugma sa iya. Sana all. Naka-ready gyud atong suka din ano? Mahina. Mahina ni, nagkaedad na. Kaon mo grilled balot. Ani mo Andaman. diri sa Azalea's Food Corner. Yes, sa Rosales diri sa Rosales Street, Butuan City. Makatilaw mo diri silang grilled balot nga with Hayanani hayanani sauce and chili sauce. Wow. Kung grabe yun siya kahalang. Di ba? Sipon yun ko. Sipon sa Jay kay mahinang nila lang. Ang kalahian niya sa ordinary na balot, sa grilled balot, kay na siya stick. Okay. Anyway, naghihapon nang iyahang katubit ang paghigupon na to. Basig ma-warning mo ba nga napa ba tong mahigop na to kay mahilig man lagi ta mahigop o mga sabaw-sabaw. Oh, na manggihapon. Naghihapon, puno gihapon. Wala kay dili naman sa top ang gitanggalan. Naghihapon to. Pero luto naman sa daan unya. Gi murag igo na lang siyang gikuan dito agi sugba, gamay, murag akuratan na naman. Ha. Ay, sorry. Tapos, toppings na lang niya hayanani sauce, no? Ug kining chili. Apila siya garlic. pagsugba ang toppings niya. Ang toppings, ang lasa, mas na-add ang ka-spicy sa sauce. And depende po sa sauce ang labanan. O sa suka. Kaya po sa sauce ang labanan. Mani mo sa Yes. Azalea's Food Corner, gamay ra siya. No? Maganda siya suga. Pero, Cute. pang romansa gihap ay English gihapon lagi. ang place. Ay, nasa sari-sari store, Jai. Kung Yes. gusto mo soft drinks and everything. Nag-offer po sila og Street foods. yes, quick with guso and pipino. Yes. O, di ba? Mani. Nga naka-special ang ilahang quick sama ka-special sa iya. Unya, Jai, napos sila makikyam. Dali rin sila diri ang makitaan mga kalambo kay nara sila sa atbang sa Isjit College. Yes. What's up, Benikar? So, sa Napulo, no? Ang ako na-count to, Laura. So, napildi mi Benikar. Ako po yung naglalingkamot, ani. Naglalingkamot o kaon. So, Kaya gali, siya man ang habahab sa amo, ah. Dili na siya mahinang nila lang man eh. Dili na gali siya kakaya no nga mag last bite me. So meaning ako na lang yung mulamon ani. Last lamon. Kaya mo yan, Zay. You know, nag-ECG na.
Oy, tagnan ninyo ha. Ay, wala Ay, pa padulong pa po ka, ECG. 2 years pa. Ay, grabe po pa. Dugay po Oy, siya. tagnan yung edad ko. Kaa. Pa-cute man ka. Ay, ayaw lang mo pa yun na 22 kay murag di po ko makatanggap. 22 Isod po ningon sila sa ako 15. Ngayon sila sa imog 37. Nana, ready ko na ni. Banat na, kapila Jay. ko ni Jay. Ikasik ka 6. Kay imo tuluman. Yes, ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe, like, and share. O comment down below kung asa ni pwede mo ka unijay sa sunod na mo nga mga hub vlogs and videos and whatsoever challenges nga pwede ninyong ika-comment and ika-suggest. Ayaw din kalimutin, no? Ang hashtag Lambo Shoutout. Para syempre, magkauban ta sa mga pagkaon. Ayaw lang yun may kauna. Okay. O ayaw mo kalimot sa pagtagna sa akong edad o sa iyang edad. Sa iyo, mura. Yes, ha? Kaya basig tagnaw nila kung love life. Ay, sorry. Ayaw kalimot. O, pirming dumdumi nga. Lambo, Bisaya.